Part 2 na video. Dito man may ganina ko. Ibalik mi kayo kay agyanan diha. So ni continue mi dire. Tinawa ninyo ang pagkanindot ug pagkaluwag ding lugar guys. Sa baungon bukid nun. Wala pa ni siya mga tanom kay bago pa nag-ani ang taon ng mga tao. So padayon gyapon isa mo pagbaklay. Kay nami pangitaon nga kauban. So dili siya gitawag og adventure kay mubo ra kay ni nga baklayon nun. So di kita to nga taas. Wala mong swiper, murag yapon kasama kanina. O napon niya mong tawag aning nasa likod. No. Ano among nasa likod. Pagkanindot ba sa lugar kung magpuyo ka dire dili ka maglisod sa tubig, dili ka maglisod sa pagkaon sa sudan, basta ikaw pugihan ka lang nga tao. So napay daro. So wala sila na continue kay murag flipsik ba to no. Dahil na po ni guys, so pwede ka mamuhi diri og baka, mga hayop, mananap, mga mamoy. Pero tabi lang ha sa mga muslim. Okay. So kato yung nakita mo to ang manukan. So di ko sure kung manukan pa to. Murag guys, naglibot-libot naman min diri guys. Dito man gikat ang kuwayan ano. Di ba pwede nga mag kaktod na lang. O napay talungan diri nga wala ginatiman. Pay okra. Oh. Pay okra ni mga guys. Tambok siya. Unod. May binggalahan. So kami diri kay hanapin sa pa diri mga guys. Nahan lamay na tubig. Oy. Kapag sa niya ni guys kay murag way agyanan. Diri sa tani paingon. Okay. May mga mais so pwede ta manguhaan kay free man ni siya sa Tagiya. Sugog na sa tanis kabinggalahan guys. So portrait atong videoan niya kay para taas tanawon. Uy, mulabak pa gapon ko. Gabi Oscar oh. Oscar. Talao. Uy, dili na to taas-taas atong video guys. Kalyog lang kung pumasa atong video ha. Kay para masubay na to ang katibukan diri sa Mando. Baong bukid nun. Okay, mong kauban diri sa laig bangag. Hey guys, napakaluwag nga lugar gyud. Ito namigikan tong ikuway na no. O say, di ba patagas na no. Baklay lang yapon ni. So ako sa ikat ang video guys.